Langga! Ari na! Wala na sang tao diri sa salas. Sa dinab lang tao nga ito man. May pa. Iplastar ko na lang daan ang hiligdaan niya. Ay, sa dinab na sir ning nagkadtuman. Basi ko nagbanyo lang. Ano ito? Diyos ko, basi ko nagwa si Erneng. Erneng! Erneng! Duti man ina ni Erneng. Diyos ko, ano ba lang yung tabo sa iya man? Magwa ako. Kagusisaon ko na nung nagkakatabo sa gwa. Nay? Yula? Ano ang gahod nga nabatian ko? Nay, ambot man gani pero nabatian ko daw tingog ni Erneng, Nay. Kag daw nagaagon to. Be, ano? Wala pa makapauli si Erneng, ha? Wala, Nay. Kay kaina, may nabatian kami nga lagabong sagwa. Amo ato nga naghambal si Erneng nga hindi na lang siya magpauli. Kag sang magkuha ko sang ulunan kag habol sa kwarto. Pagwa ko, wala na siya, Nay. Ano? Abi ko gani kung arat lang siya sa CR eh. Pero sang hinali lang, may nabatian ako nga lagabong liwat. Kag daw tao gid ang natumba, Nay. Oo ko nahulog. Tapos ang gintawag ko si Erneng, may nabatian ako nga daw nagaagon to. Bi, ano? Ay abaw basi kon ano, Nay, ha? Basi kon malain ina sang ginawa. Kag si Erneng ang nakasumalang sa iya. Ano, Nay?